Mupalit sa tag atong sakyanan kuki oy. Kanang ingon ini ba? O mas dako pa ba ini? Kay inig pauli ang tungtong. Di naman ta maigo ining sakyanan. Tigom sa kulo. Mag-amutay lang siya. Pwede sa lo. Abantay bitaw ha. Lagi, wala na problema. Tigom ta. First time ni nga, nagdunga tagbiyahe pa ingon probinsya, no? Muhapit yun ta sa simbahan ha. Sa lungsod kay mudagkot ta. Maog yun. Tita? Oh? Hilong-hilong na lagi ka diha, tita. Okay ra ka? Oh, okay ra ko oy. Nalingaw ra kog tan-aw sa atong mga giagian. Ay mo siya pa ha. Pero nagunahuna na siya ni Chong. Ngano mo? Ila! Ako yun yung gikatawaan? Lulumay. Sigpasiaw. Ay, taunsa man ko uy. Lingaw man unta ni biyahe pero desperado man ko. Wala gyud ko makasabot na ako. Lina! Ang butong na unsa na. Lina, basta kay okay na yung ka, Lina, ha? Ay okay ra lagi ko tay. Ayaw lang ko ninyong tagdagod. Padayon lang mong pangatawa diha. Ay okay. Ay kokir lagi ko oy. Mao ni ako din ninyo. Ha? Ay, okay. Ay kokir lagi ko. Saan daw oy? No mo na kanong giginaw ko. Recording mo. Ay, usod gayo ka dito eh. Napas mo manihimo yung kalaki. Di mamangon og oras di mga Hi guys. Off na ko, bye-bye. Video ko nimo ko. Video ko nimo ko? Pangatawa diha. Bale, bala. Adto na me. Muan haraon niya me. Sige. Arit na mali hapon unya. Bye-bye! Amping mo. Maayo mo drive si Sanjano. Di ta kulbaan. Awa jag ako mo drive lo. Mas ganahan ka. Palit una tagsakyanan aron maka-drive ka. Lagi lo. Baglaki atong paliton ha. Usa ka baw. May laki. Oh. Okay na yung kalina. Sabaw. Wa ka manggod. Di ako tingog-tingog diha. Ay, gikapoy ra ko sa biyahe tay. Ablihin ang pultahan aron makapahiluna na ta. Oo, di ay no. Uy, hala. Hala! Wala ko madang yawi. Ay Ay, na, dili. manggod. Nadamang god. Dire iya kan sin nanding na. Ikaw na kuya. Kuhan siya. Oh, mo na ya. Kanti may dong. Alam ka. Wala ko madang yawi. Wala, kuhan eh. Aron makapahiluna na ta. Halika na. Oo, di ay no. Halika na. Ay dong. Halika na. Pultahan aron makapahiluna na ta. Oo, di ay no. Uy, hala. Oh, Wala ko madaan yawi. ay nadamang god. Naara si mong bag, oh. Imo manggali gyud ang gibitay. Aw. Naara di ay.